mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Pasuyi na mi, Kuya Bulsa. Ah, sige! Panglingkod mo, palihog, mga bata, kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo! Mao ni istorya, niadtong karaang panahon, dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ang ihatag nako, Migo? Aw kung ihatag nimo ang akong tus-tus. Tustos? Og dito nagkasuod og nagkaamigo ang agta nga usari mata ug ang buutang bata. Ug unya pa gyud. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Ah, agta! Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang buutan nga bata, malipay magdula. Ang buutan nga bata, hinanay pinangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang buutan nga bata, Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalit kaninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si teacher malipay, kaming mapabata, buutan nga bata. Magic Candy. Naa sila sa unahan. Maagian gyud nako sila. Sige sila panaway nako. Katawan ko nila. Mubalik na lang ko sa akong agi. Bahala na. Di na lang ko muuli sa amo. Naa sila nga nag-atang nako. Hoy! Asam ka nila. Ay, balik sa agi ha! Di ka makulit sa inyo. Pagtakaw! Grabe pagtakaw! Sila ko gisundan. Mudagan ko. Agay! Agay! Kasakit! Kasakit! Bangon. Kinsa ka? Unya na pangutana. Dali, tabangan tika. Gunit sa kumukton. Salamat ha. Okay ra ka? Salamat. Luwas ay. Wala sa tambok na. May presang ning balira. Husto na! Husto na! Isubra na mo sa inyong pagtamay niya. O sa may lamot mo, ha? Ayaw migbuti sa among gustong buhaton. Antay ka na. Giro ni mo eh. Bitaw, bitaw, bugiro! Bitaw, bitaw, bugiro! Sa magpakahirong ha! Kahiro ka? Ha? Kahiro ka ng tambok ka? Kahiro, pilit ka na sa puro. Kabantay ka na. Ano masuko man ka? Tinuo ba sa katambok siya? Lain kayo, glawas tanawa ko na gano. Napay bil-bil, bida. Bakit? Nag-awas-awas. Ang grabihaw. Tino, tino na, tino na! Bagtak ba mo eh? Bisay. Makalipong, makalipog, makaigo. Kabantay ka na. Ha, bitaw, bitaw. Mga ikasok ko kay tinuod ba na? Saan kay? Pagkakas siya ilong. Bisalain na siyang tanahon. Ingnon gini ni mong sexy. Oh, Ha? Nindot ang lawas. Ang pira. Lain na niyang tanahon. Igo na. O tinuod. Tinuod ang tanan ninyong gisulti. Sakto na mo, ana. Ha? Bantay ka na. Hunungan na lang ang inyong pagpasakit og sulti nako. Kamantay ka na. Nana siya. Oh, tinuod. Kamantay ka na. Tinuod. Luwag, Ang kon siya. Samot ka pati ang naon. Nilak tanawa, tanawa. Ha? Ay, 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 ro. Sukma ka Mang, mangga! Ay, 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 na, yan ang usbala. Nagkanuha na ka. Ane, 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 buang ka. Tsa! Lipat ay, Ano mo, goy. ana? Ah, yati sa Ay, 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 ay. Oh, sama mo, matanaw na mo. Eh, di ko niyo tabangan. Ha? Saman! Kisay sunod! Ha? Hamag dayon! Ah, di ba na? Kita! Siba, siba, siba! Ay! Ang palawan! Ayaw ko biya. Ay, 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 ay. One thing lang na ako, ha? Kabawas niya ko na imo. Nya, unsa man? Usab ta? Ha? Ha? Asa! Kadiyot! Barong ko. Sige! Dagan! Ah! Huh. Mga talawan man mo? Okay ra ka? Ayaw na paghilak. Tama sila. Salamat ha. Salamat gid kaayo. Dali, lingkod sa dire. Atong tanawon na imong pangos. Permito silang magbugal-bugal nimo? Mm. Sobra ra kay sila nga bubugal-bugal nimo. Kaganina ra man ko nagtan-aw, naniid kung unsaon kanila. Mao to. Pagkadagma nimo, wala ko makaagwanta nga nagtan-aw. Naluoy kay ko nimo. Mao nga miduol dayon ko. Nabalaka gani ko nimo kay nakigsukmagay ka ni Barok. Nabalaka kong tabangan kanila. Daghan baya sila. Nya ikaw rang usa. Aw, musukol man ko nila. Di man ko mahadlok nila. Kinsa man ka? Taga-diin ka? Ah, ha? Ah, kuan. Di na ko familiar imong naong. Di ka taga dinhino. Dayo ra ko dinhing dapita. Wa man ko'y pamilya dinhi. Ha? Wa kay pamilya dinhi? Oh, mi biya ko sa mong og niya ko dinhi mapadpad sa kapalaran. Gisudlan ang bisan unsa nga trabaho aron lang nga mabuhi. Og timing nga nakita tika. Mao pa? Ayaw na paghilak. Gikan karon, ako na ang imong manluluwas. Manluluwas? Oh, sa mga mutamay nimo, sa mudaog-daog nimo, sa magbugal-bugal og mapasakit nimo. Pwedeng maghihigala nimo? Ako di ay si Roro. Ikaw? Alina. Wow, kanindot ko siyang pangan. Murag ngan sa usa ka prinsesa. Wow, kanindot siyang pahiyom. Kana, muna akong gusto makita nimo ang mapahiyom ka. Gwapa man ka, Alina. Baka kun, imo lang kong giatikan. Nahibaw ko nga dili ko kwapa. Nahibaw kong bati ko. Sama lang di ay kanila nga bugal-bugalan lang ko. Tinuod ang akong gisulti, Alina. Gwapa ka. Di na tinuod. Ngilad kay kong tan-awon. Bati ko, ngilad ko, tambo ko, balyena. Nganlan ko nila bisag unsa. Wa ko'y luna sa katilingban. Tinamay ko sa tanan. Nganong ingon ana man sila? Wa man ko manghilabot nila. Dili ko daotang tao. Nagtarong ko sa akong pagpakabuhi. Wa ko'y giyatakan nga tao. Wa ko'y gipasakitan nga tao. Og nakita na nako nimo, Alina. Karon pa lang gani. Nakita ko na kung unsa ka. Usa dili ka angayan nga buhatan nilag sa ingon. O nga sa gikaingon ko na, gikan karon, imo na ko higala. Ako ang manalipod nimo. Way si bisan kinsa nga akong tugutan nga mopasakit nimo ug motamay nimo. Buutan ka. Og pure ang imong kasing-kasing. Roro. Asa man ang inyo? Ihatod ka. Oh, ha? Niya na ta sa amo. Ang maayo noon. Dili ka masuko ang imong ginikanan nga nailalaki nga mihatod nimo dinhi. Dili na sila masuko. Ako'y bahala. Kinsa na? Tata, ako ni. Maayo kay niya ka na... Oh. Alina? Nganong may lalaki kang kauban? Tata, Unsay but ipasabot ini? Unsa, Alina? Alina. Hoy, lalaki. Giunsa nimo nga akong anak? Tata, kadiyot lang, tata. Oh. Kinahanglang pakaslan nimo ang akong anak. Aha. Pero Ay, ngano bang nasaba man ka, Romero? Kinsay pakaslan ba? Oh, ang Ginoo ko. Unsa kini, Alina? Ha? Unsa kini? Nganong doon na kay dahang lalaki? Unsay buot ipasabot ini? Unsa? Ginoo ko, Alina. Ngano man intawon? Ngano nakahimo man ka ini, Alina? Hay, ninyo na na, tata. Paagi ako, be. Oh! Agay, agay, Ay, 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 agay, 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 ang ako da. Pinapi na ko, agay, agay. Dali, barog mo. Nausa man sad ka. Nausa man ka, anak mo, kalit man sad kag pandasman. Nana, pasensya na. Nasagiran mo. Nasagiran mo na ako tungod sa akong kadako. Ang angpi, mauwaw man ta ninyo. Maikog ko anang tao nga inyo dayong pakasadon. Aha? Kay ngano man lagi, anak? Ha? Nganong niya man ka na siya? Unsa may tuyo niya, ha? Mangayog pasaylo namo siyang gibuhat nimo. Dili kami mapasaylo hangtod nga iya kang pakaslan. Tata, nganong pakaslan man ko niya nga wa man may relasyon? Way nahitabo ninyo duha? Nganong doon may mahitabo na mong duha nga wa man may relasyon? Usap pa. Ingon ana na lang gyud inyong pag-ila nako, nana, tata. Ingon ana bagod ko nga klase sa pagkababay. Lihok bagod ko nga pagkababay. Halos dili naman gani ko magpakita sa mga tao tungod ani akong itsura og porma. Sa inyong tan-aw, doon na bagoy lalaki nga makagusto nako, nga makigrelasyon nako. Labaw nang makikilawas nako. Kung ingon ini ang akong lawas kadako, ganahan di sila. Lud-on man gani sila nako nga magtan-aw. Anak. Anak. Ay la, naaman day ka tuod, no? Dali, dali, sud, sud, sud. Di na lang ko musod. Ako lang gihatod si Alina dinhi sa inyo, alang sa iyang seguridad. Seguridad? Seguridad? Oo. Sige, arin ako, Alina. Hangtod sa sunod natong panagkita, higala. Higala? Higala? Adto na ko. Daghang salamat sa pag-abi-abi. Uy. Uy. Abi-abi. Hala, nagpasalamat siya. Hala, wala ba nato taon siya maabi-abi? Lagi. Mao na nana, tata. Kay diretso ra man gud mo react gud. Nauwaw na lang noon ko sa akong higala. Imo siyang higala, Alina. Uwa man may makaila ato lagi. Di gid mo makaila kay bag-o ra man ako siyang nahigala ganina ra. Time pa, di man mo magkita. Iya man kong gilabanan sa mga taong ni bugal-bugal na ako ganina sa dance samtang naglakaw ko. Unsa? Unsa guni ay? Grabe kay pagtamay sa mga tao nga nagpundok nga akong naagian kaganina. Ibalik ko sa agi aron paglikay nila. Ila jud kong gisundan aron lang bugal-bugalan. Hangtod nga nadagma ko og kalit siyang naapot ug iya kong gipabarog. Og nakigsumbagay siya ato nagbugal-bugal nako nana tata. Kusuga lagi sa iyang kumo. Giana niya oh. Ala! Oy, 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 oy. Ay tay, ala, tata, tata, sorry tata, sorry tata. Oh, kanindot sa inyong sugilanon, anak. Nana, nganong nihila ka? Angang, mura man na katong nabita sa fairy tales nga ako nabasahan sa libro nga ang nahitabo ninyo, anak. Mao. Mura sa fairy tales. Di ba? Di ba? O era man na oy nana. O, Ilsan. Ana, uwi na inang tinuod bang yun ang nakabasa kong sama ni anak. Ay nang mapaglalis pa ana nana tata. Be, balik ta, balik ta. Balik ta atong maong lalaki. Nga sa ato pa, ganiha pa mong nagkaila. Og siya ang milaban og nanalipod nimo ganina. Nga sa ato pa, angay day natuto siyang pasalamatan. Unta. Ato apasok. Ayaw na nana oy, ayaw na nana tata. Ngano man? Gusto man may mapasalamat niya, anak. Bitaw, bitaw, anak. Og, ako tong sulngon tong nagbugal-bugal nimo. Dan anak kong pinuti! Ay na lang lagi, pangitag samok tata, human na, giluwas ta ko ni Roro. Roro? Roro iyangan. Hala, wa ko makapangutana, ug asa siya nagpuyo. Higalang wago. Malipayon kay ko. Doon ako'y nakitaan nga babae. Ug wa ko makasabot sa akong gibati kung nganong gaan kay nga akong gibati niya. Luag kay nga akong dughan nga nakakita ko niya. Labi na, nga ako siya natabangan gikan sa mga tao nga mitamay niya. Oy, unsa man na, igala? May gugma na ka? Oy, ay, ay. Oy, ay, ay. Gugma gidayon? Dili pa ko makatubag ni ana. Higalang wago. Basta kay malipayon kay ko karon nga nagkahigala mi. Klaro man. Wah, kak. Klaro man. Wah, kak. Kilak-kilak ang imong mata. Sanggang nagpahiyom ka. Oy, ay, ay. Ikaw gyud wago. Himantayon sa kada. Ha? Mawi ka lang akong papel. Mamantay. Maniid. Wah, kak. Diba? Mumalay. Imong isugo na ko. Og siya ang bag-o nimong misyon. Siya. Bagong misyon. O higalang wago. Naluoy ko niya. Wah, kak. Naluoy ka niya. Ay nga no, higala. Mo bisita niya ko niya sa ila. Og niya nahigayon ha. Uban ko. Moban ko. Ay, yes. Pero, Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Na may pero. Pero dili ka magpakita niya. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Narang laay. Wapo man ako. Kanang di man ko nimo ipakita niya. Basta lang, dili ko gusto nga makakita siya nimo. Tago lang gud. Pero makakita ra magyapon kaniya. Oy, akong tuyo nga makakita kaniya aron nga motabang ka og husga niya. Ay, ay, ay! Ay, ay, ay! Ah, Tagalog man. Tagalog pala ka. Husga yun, husga yun, husga. Hukom. Oh, ikay mo hukom. Okay. Ako kasabot ba? Ilha siya. Kung sakto ba ko sa akong pag-ila sa iyang pagkasiya. Ah, kikikikik. Areglado, igalang roro. Way, blimo. Murag, ehem, ehem. May paigham-igham ka pa diya, ha? Murag, paingon na nida. May gugma naman kaning akong higala. Higala lami wago, ug wa nay lain pa. Aw, sige. Mao man ka. Ah, oy, oy, oy. Usabay, usabay, usabay. Hilom mo. Kaya kaya mo. Hilom, hilom jalan. Duna ko'y paghimuon nga bangkete karong maabot sunod semana dinhi sa palasyo. O kinahanglan nga mutambong ang mga kadalagahan dinhi sa atong lugar. Mutambong ang tanan nga kadalagahan. Mamili kamig angayan nga ipare sa among prinsipe. Kung si kinsa ang mapilian, siya ang mamahimong kapikas sa among anak. Ay, ako anak, ako anak, pagkabuko na ko. Ako anak, pagkabuko na ko. Ang dami kaya kumutambong ko niya. Pinagkanya. Ako anak, may mapilian. Ayaw kamo sa pagpanuko sa pag-ari ni anang maong espesyal nga adlaw. Ayaw niyo si Piata ang maong bangkete. Og isulob ang inyong pinaka-espesyal o pinakamatahom nga bestida ni Anang Adlawa. Mabuhay! Mabuhay ang hari! Mabuhay ang reyna! Mabuhay ang prinsipe! Ah, ay, nagpatawag nagmangkite ang mahal nga hari og reyna. Ah, BSI. Mga kailong, alang na kini sa pagpangita nila og mamahimong kapikat sa prinsipe. Mao ba wago? Ah, igalang roro. Weh, tawag, tawag, tawag. Iyang gitapok ang tanan. Katawhan sa palasyo. Ay, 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 ay. Ang gimitar ang tanang kadalagahan din eh, sa maong lugar. Ay, ay, ay. Husto si Alina. Akong patambungon. Ah, kinsang Alina? Katong akong gingon nimo nga bag-o na kong higala. Ako siyang patambungon higala wago. Ay, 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 ay. Ah, bye pa. Igalang roro. Adto na nato siya higalang wago. Ah, tala. Pero Ay, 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 ay. Dili ra ko magpakita niya. Ay, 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 ay. Very good. Tana. Ay, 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 ay. Imo kong patambungon, ana. Dili ko oy Roro. Mauwawan ko dito. Bugal-bugalan ako sa mga tao dito. Ay, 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 ay. Osto ka. Bugal-bugalan gyud ka dito. Katawan ka ng imong lawas. Ay, ay, ay. Ngano naghunahon ang mga anak? Nabugal-bugalan ka? Mangutan na pa ka. Saksi bitaw ka kung giunsa ko bugal-bugal sa mga istambay, di ba? Swerte na lang gani ko atong higayuna kay naa ka nga nilaban ako. Pero daghan ang mga panahon nga tamayon og bugal-bugalan ko nga way makalaban ako. Gawas nilang nana og tata, pero mao man sad na di man sa tanang panahon kauban ako sila. Pero Alina, itsuraan ka. Unya nga akong lawas, ang akong gidak-on. Ilad man kay ko tan-awon, Roro. Mao bitaw nang dawat ra na ako ang pagtamay sa mga tao nako. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Maayong pagpaminaw sa Ah, Lux kayo Pinoy. kay niya. Tinamay og bugal-bugalan din sa mga tao. Ay, ay, ay. Kalungkoy ka niya. Ayaw huna-huna ang imong kidakon sa lawas. Ayaw huna-huna ang imong apan, Alina. Bayo huna-huna ang kanindot sa imong kasing-kasing. Ang imong kinaiya. Nga puno sa kaayo o kamapaubsanon. Matinud-anon ang imong kasing-kasing. Huwag pagpakaron ingnon. Wa ko'y lugar sa mga ingon ni anang okasyon, Roro. Wa ko'y angay nga mosagol sa mga maanyag nga daga. Pero gusto kong tampong ka, Alina. Imo kong pakaawawan dito, Roro. Ha? Mao ba? Dili ko ikaw tumanan. Dili ko mutambong. Alina. Oh, sige. Di tanan lang kapugson. Alis ako. Tingali gipangitaan ako sa akong amo. Roro! Roro, kadiyot lang! Roro! Wa na siya maminaw na ko. Pasensya na kay galang, Roro. Dili ko makatugot ka mauwawan lang ko dito katawan sa mga manambong. Di na ko ipugos ang akong kaugalingon. Di na gyud tingali ko makabaton og kalipay tungod ining akong bayhon. Mamatay kong tinamay sa katawhan. Anak, Alina? Oh, ngano naghilak ka? Nana, Uy. Unsay nahitabo nimo, anak? Nana, Tata. Oh, hain man diay si Roro. Ang imong higala. Uy. Dinhi diay. Oh, dinhi kadto. Nagsulti man kamo, di ba? Unsa may tuyo niya? Niari lang siya o gipahila ka? Unsa iya gibuhat nimo, ha? Tata, way gibuhat kay dautan si Roro nako. Unya lagi, nganong naghilak man ka? Gusto niyang mutambong ko sa bangkete nga pagahimuon sa palasyo, Tata. Oh, unsa? Unsa? Bangkete sa palasyo? Nagpatawag diay ang mahal nga hari og reyna. Uy, Alang sa unsa man nga katuyuan? Nganong wa man kita masayod niini? Mao kana ang tuyo ni Roro sa iyang pag-ani. Gusto siya nga mutambong ko. Oh, ngano gusto man siyang mutambong ka? Gipatawag ang tanang kadalagahan dinhi sa atong lugar, Nana. Sa unsang hinungdan, ha? Nangita og mamili sila aron mamahimong kapikas sa kinabuhi sa prinsipe. Ha? Uy, kapika sa kinabuhi sa prinsipe? Uy. O, Nana, Tata. Oh, husto man ang imong higala, Alina. Tambong sa maong bangkete. Ha? Hasta ka, Nana. Gusto ka nga mutambong ko? Husto si Nana nimo, Alina. Tata, hasta sad ka? Oo. Angay kang mutambong kay daga ka na. Usa ka kaputli nga dalaga dinhi sa atong dapit. Apan wa ba ninyo na ah, nga katawan og bugal-bugalan lang ko didto? Mutambong ko nga ingon ini ang akong hitsura. Ingon ini ang akong bayhon. Sa inyong tan-aw, magkagusto sa sama nako ang prinsipe. Pilion ka ko sa prinsipe sa kadako sa akong lawas. Tambok. Murag balyena, Nana, Tata. Dako ang bukton og bagtak. Dako ang bilbil, dako og naong sad. Inyo ko pakauwawan. Alina! Alina! Ay, ay, ay. Ay, magulano na sad ang akong higala. Wago. O sabi, di ka puy kasi mong trabaho? Naala na magusong trabaho. Wago. Sa akong pagkasulugoon din eh. Ay, ay, ay. Ang o, bitaw, no? Nara na yung kaisip ko sa kasulungoan. Oy, pamilya. Nag-irusanan ng inabuhi. Ay, ay, ay. Aray ko. Ay, ay, ay. Mao na higalang Wago. Ay, ay, ay. Pero, makita na ko sa imong mga mata. Magulanon ka. Huwag na kay laom nga giuna-una. Ay, ay, ay. Ikalima na ng pangupaw nimo, og laom. Giihap yun nimo? Ay, ay, ay. Siyempre, no? Mantayon mo ako. Bitaw higalang Wago. Gibati kog dakong kaluoy sa akong higala nga si Alina. Nawad-an taon siya sa pagsalig sa iyang kaugalingon. Nawad-an siya og paglaom. Nawad-an siya kalipay. Ako'y nasakitan alang niya. Ug dili ko makatugot nga bation kana niya hangtod sa hangtod. Ay, ay, ay. Higalang Roro. Higalang Wago. May mahimo ka ba alang kang Alina? Ay, ay, ay. Marag doon gyud kay plano, higala. Kabantayin ko nga na. May matabang ka ba sa akong higala, Wago? Ay, ay, ay. Tamang? Oh, higalang Wago. Nasayod ko nga may mahimo ka. Tabangi si Alina, higalang Wago. Ay, ay, ay. Matuman, higalang Roro. Unsay gusto nimong akong buhaton? Ha? Higalang Roro? Angay siyang tabangan nimo tungod kay buotan siya. Mahigugmaon. Mapaubsanon, matinabangon. Angay siyang gantihan, higalang Wago. Angay siyang malipay. Ay, ay, ay. Tabang, very good. Matuman. Unsa lang imong gustong buhaton ako? Ay, ay, ay. Dili ka makawang sa imong pangayoon ako, higala. Kabantay ka. Atagan og tumanan ko ikaw. Nana, tata, adto na ko. Pag-amping, anak. Pauli din, anak, ha? Ug mahurot na ng imong tindang utanon, O, tata. Amping ka. Paamin ako, tata. Oh. Kaluy-an ka sa Diyos, anak. Adto na ko, ta. Maayo unta og sayo mahuroting utanon akong tinda, uy. Aron makauli dayon ko. Balina, balina! Oh. Balina, balina! Agi pa, balina! Ala! Uy, baboy man na siya. Uy, dili man na balye. Naana sad sila. Naana ra ba ko sa ilang duol. Mubalik na lang ko sa aki. Uy, ay. Asa ka? Oh. Hoy, Alena Balyena. Ayan, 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 alina, balina, ngayon kayo. Uy, ayaw kong ina mo tambong ka sa ipahigayon nga bangkete sa palasyo. Ha? Oo, ako'y plano. Aw, lagi. Dili ba sige kaangayan nga mo tambong, uy. Waylo na dito ang sama nimo. Kami lang ang angayan dito. Kina mga gwapa og nindot ang porma sa lawas. Dili sama nimo. Tawa lang ang tambong ka. Ay, grabe. Katawaan ka lang sa prinsipe. Kay siguradong dili ka mapilian. Ako mo ay mapilian kay luod kayo ka. Ay! Unsa to? Ew! Unsa man Ew! Ite! Ite! Ala, gikan sa atong langgam nga ni Aki. Nisunod sa akong mata! Aray, agay kasakit! Uy, ano katalya? Ano sa katalya? Tabang! Tabang sakit kay akong mata! Nasunod iti silang mata! Ala, naunsa ba? Ay! Ang kwago kayo agi ganiha! Ato, ato, ato na! Ala, ala. Malubay direo! Ala, mubalik. Basik kita sa dana! Basik kita sa dana! Ay, nanagan sila. Kipyaan nilang ilang amika. Tabang dili na kumabuka ang akong mata! Sakit kayo! Talia, dali, bangon, dali, gunit ako. Gunit og maayo ha. Dali, arita sa daplin, na may bangko diri. Lingkod. Kahapdos sa akong mata! Kasakit! Ah, tabangi ko! Kadiyot ha, kadiyot. Nay! Nana, nagising akong sayal. Tiwasan ko na lang ni. Talia, dali, atong hugasan ng imong mata. Naman ko'y daang tubig imnonon. Ako ning ihugas sa imong mata. Dali, Talia, kadiyot. Oh. Oh, naana, nahugasan na nako imong mata. Nawa na ang iti. Akong tapuhan ang imong mata. Oh. Salamat. Salamat, Alina. Twat, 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 twat. Ay, ay, ay. Da, Mayra, Mayra. Manay angay ni mo. Daog-daogan kay ka ni Alina. May nang mabuta ka. Pero, ay, ay, ay. Eh, eh, eh. Kabuutan ni Alina. Grabe kabuutan. Ang mga kauban na ng bayana nga akong gitan gibiyaan lang siya. Pero si Alina, wa niya kinibiya eh. Di ka kitamay siya ni ini o gipakauwawan. Iya gyapon kining gitabangan. Ay, ay, ay. Way sa makabuutan ni mo, Alina. Pagkalubo mo o kasing-kasing. Husto si Galang Roro. Angay nang katagan ka og kalipay. Ay, ay, ay. Pwede na nimong mapuka ang imong mata. Wa na'y hapdos, wa na'y sakit, ha? Ibuka na. Oh, Alina. Ngano ka, Talia? Ngano kini? Ngit-ngit! Unsay ngit-ngit? Hayag pa man, Talia. Ngit-ngit, Alina! Wa ko'y makita! Ngano kini? Dili ko makakita! Unsay di na ka makakita? Nabutan ako, Alina! Oh. Nabutan ako! Sa? Imong gibutaan ang babae? Ay, ay, ay. Oh, HR. HR? Unsa ka na? Higalang Roro. Oh. Puti angay sasama niyang kusog manaog-daog sa isig katao. Kamantay ka, ana. Ay, ay, ay. Angay silutan ang ingon ana nga klase sa tao. Wago. Ay, ay, ay. Talo ay kay ko ni Alina, igalang Roro. Panahon na. Nga buhaton ako ang imong giyangyo nako. O higalang wago. Ayaw na paglangay. Buhatan na higalang wago. Twat, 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 twat. Oh. Twat, twat. Ay, ay, ay. Oh. Matuman, igalang Roro. Kumusta na ka si Roro? Wa naman siya pakita na ako. Ay, nito pa og kalit sa akong kamot. Unsa man? Kwago? Twat, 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 twat. Nga na kalit man lang ni siya og tugpa dinhi sa akong kamot. Ah, diin ka gikan kwago. Nga ni kalit man lang kag tugpa dinhi. Ikaw gid ang akong toyo, Alina. Ay, ay, ay. Huwag na ako'y gidaalang nimo. Huwag ka kabantay aning naa sa akong song, ha? Ha? Ay, husto. Akong tukaon na yang kamak. Oh, pero hinayon lang. Aron, di siya sakiton. Oh, eh, eh. Agay, agay, uy. Ay, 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 pasayloa, pasayloa. Gini, Ala, gini, uy, ako, manuhik tuka. lagi Gini, ka. Mahapakan kinunta ti ka. Ah, uy, unsa nang nasa iyang sungo di ay? Na may nagbitay nga gamay nga plastic? Akong ibutang. Dol sa iyang kamot ning gamay plastic. Iyang gibutang ang plastic. Sige, sige, tanaw na ako ay. Unsa man ni, ha? Sige, ablihin na na. Ablihin na, Alina. Sige na. Unsa ni, uy? Hindi? Tulo ka buo. Ay, hoy, time pa! Hoy! Ay, sa paglupad ba? Nanilupad yun. Lo, nagbilin og tulo ka buok candy. Tilawan ko ning usa. Hello! Ay! Hala! Nayusyos na nga akong sayal! Ah, hala nga akong blouse. Nahog sa akong apagan. Dapit. Ay, ang ano man eh. Hala! Ang akong pitiis. Ni kamay. Hala! Ang akong bukto ni kamay sad. Ang akong bilbil. Nawa na. Ang ano man eh. Tay, pabi. Ay, sakto. Manamin ko. Ginoo ko. Tinuod ba ni ako nakita? Hala. Ako magdamgo ini. Tinuod ka ni. Wow! Di kamay na ko! Nana, tata, andam na kong mutambong sa bangkete sa palasyo. Unsa? Nga naman? Wa mo makakita. Nausab ng akong lawas. Ni gamay na ko, tanawa o. Tanawa, di ba? Sexy na ko. Ah, matyaw, matyaw, ng kuntyaw ko. Tibaan nga nanang hari ang reyna. Manghilom, hilom mo. Hilom, hilom. Mayong pagabot kaninyong tanan nga niya karon dinhi sa palasyo. Ilabi na sa mga manyag nga kadalagahan nga niya karon. Dili kita maglangan. Sugdan na nato ang bangkite. Sa dili pa ang atong pinakaimportanteng katuyuan niining maong bangkite nga mao ang pagpili sa mamahimong kapikas sa among anak nga Prinsipe Hamaro, manaya una ang tanan. Mga kalalakinan, sugdi na ninyo sa magpangita sa kadalagahan nga gusto ninyong igasayaw. Oh, pwede ba kayo palit, please? Oh, pwede, oy. Pwede kaayo. Wa kini duol na ko aron makigpares og sayaw. Ngano man ka? Why? Nigamay naman unta ko. Sexy naman ko pero ngano wa may niduol na Dali ko. ka, Ngano ni ang makadinhi? Wari ka mauwaw sa? Pauli, oy. Hawa dinhi. Ah, agay! Agay! Ay, pilak-pilak diha. Bangon o pauli. Bangon, Alina. Ikaw, Dali, gunit ako. Baro, Hoy, Roro. kinsa ka? Ngano imo may gipagbarog ang balyana, ha? ayaw sa tagda, Alina. Pahawa! Hawa diri. Dili ka angayan dinhi. Ikaw ang dili angayan dinhi. Ikaw ang angayan nga mopahawa dinhi. O kinsa ka musulti nako, ha? Magaos na ka ng babayhana dinhi. Unsay? Ayaw! Ayaw! Buhi ko! Ayaw ko ninyong pagawasa! Nagpaabot na! Roro, nganong niamang ka? Tungod kay niamang ka. Nalipay ko nga mianhigid ka. Nianhi ko kay nagtuo ko nga nausab ang akong lawas tungod ni atong candy nga akong gikaon. Naibaw ko dili ka motuo, pero duna ko'y candy nga gikaon nga mo'y nakapausab sa akong bayhon, sa akong lawas. Nikamay ko, Roro, tungod sa maong candy nga. Ako katong gituyo og paghatag nimo, Alina. Unsay? Ang kuwat pagipasabot, ikaw ang naghatag atong maong candy? Ako ang nagsugo sa kwago nga tagaan ka atong kay bulong ang candy. Ang magic candy. Magic candy? O, Alina. Pero nganong sa akong tanaw, nausab ang akong gidakon human ko mukaon sa candy. Nikamay ko, ni sexy ko sa akong paminaw. Nakita man din ako sa samin. Ang bestida, gagmay na sad. Apan, nganong dili ni ang nakita sa ubang mga tao? Nganong mao lagi hapon ang ilang tanaw nako? Ila gihapon kong katawan og tamayon, Roro. Ako kini gituyo, Alina, nga ikaw lang ang makakita sa kausaban sa imong lawas. Aron ka lagi mo tambong karon, aron maaghat ka sa pag-anhi og makabaton kag kadasig sa kaugalingon. Apan ang ubang mga tawo nga magtan-aw nimo, way nausab sa imong lawas. Unsay buot mong ipasabot? Ang buot nako ipasabot, Alina, nga wa sa lawas ubayhon ang tinuod nga bulok ug kanindot sa tawo. Kun dili, naa kini sa kahilagman sa iyang kasing-kasing ug kalag ang kanindot niini. Sama nimo. Roro. Ug mao kana ang ako nagustuhan nimo, Alina. Isilsil ka na sa imong alimpatakan nga ikaw ang pinakagwapa o pinakanindot nga babae dinhi sa atong dapit. Kana tungod sa imong kinaiya, sa imong tinuod nga pagkaikaw. Matinud-anon, mapaubsanon, ug adunay malumong nga kasing-kasing. Murag nasabutan ako nga may nakita og napilian na ang akong anak nga si Prinsipe Amaro. Siya na ba, anak? Dad-a siya diri sa tubangan ug ipaila siya kanamo. Dali na, Alina. Uban ako. Ipaila tika sa mahal nga hari og mahal nga rayna. Unsay? Ay! Ay, ay, ay! Ikaw? Niasag ka? Ah, siyempre. Ako man ang sulugon ni Galang Roro nga mao si Prinsipe Maharo. Roro, ikaw ang prinsipe? Oo. O gikan karon, ikaw na nga akong prinsesa. Prinsesa Alina. Roro. Alina. Roro. Ay, ay, ay! Mabuhi si Prinsesa Alina! Mabuhay si Prinsipe Amaro o Prinsesa Alina! Mabuhay! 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 Ay, ay, ay! Twat, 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 twat!